وما علينا إلا البلاغ المبين. Alaihi wasallam, nag-ingon ang Nabi sallallahu alaihi wasallam mga igsuon mga ginikanan sa hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu ardahu nga asoy ni siya ni Imam Muslim sa iyang libro nga As-Sahih. Ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi darajat. Gusto ba ninyo nga akong itudlo kaninyo ang makapataas sa imuhang ang ngadto sa paraiso og makapawagtang sa imuhang mga sala? Subhanallah. Gusto ba ninyo ang iyang giistorya dinhi mga igsuon mga ginikanan, ang iyang kaistorya dinhi ang iyang mga sahaba kon mga disipulo radhiyallahu ta'ala anhum. Nag-ingon siya ang mga sahaba o mga sahaba radhiyallahu ta'ala anhum, bala ya Rasulullah. Oo, o minsahiro ni Allahu Ta'ala. Nag-ingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni ini nga sahih, no? Nga adunay tulo ka mga butang diin makapataas kini siya sa ang kun darajat o level, no? Didto sa Jannah o paraiso kinabuhing walay katapusan sa adlaw sa pagkabanhaw, adlaw sa paghukom. Og makapawagtang pud siya sa mga sala, makapapas sa mga sala mga igsoon mga ginikanan. So angay nato ning tamdan mga igsoon mga ginikanan kining tulo. Isbagul wudu' ala al-makarihi, no? Wa kathratul khuta ila al-masajidi wa intidharu as-salah ba'da as-salah. Fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Abot pasabot, isbagul wudu' ala al-makari, ang pagpanindot sa imuhang pagwudu o ablution, no? Sa dili pagka magsala o sa dili pagka magbuhat o pagbasa sa Quran. Sa mga panahon nga diin dili nimo gusto nga magwudu. Ano sa man siya pananglitan kung ikaw naa sa tingtugnaw nga panahon o dili ba ka naa ka sa mga sitwasyon nga ikaw gikapoy busy sa trabaho o dili ba ka mahadlok ka nga mapas mo mga igsuon mga ginikanan sultihan ko kamo. So kad kani adtong panahon ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panahon pa sa mga kakaraanan kay nagdili na ang mga Muslim ay nagudo, dili ra mga Muslim na ablution. Bisag ang mga karaan nga mga propeta ang kalinaw man kanila naisgutan man ganya sa Biblia, palakbit din nga sila gani nagwudu man, nag-ablution man. So dili na to na topic karon. So kana siya dako kayo na nga timaan nga dili makapas mo ang wudu mga igsuon mga ginikanan. So isbagul wudu ala makari, ang imong paninduton ang imong pagwudu sa panahon nga dili ka ganahan na magwudu. Apil na siya sa mga makapataas sa imong level sa Jannah ug makawagtang sa mga sala. Gani sa aton na palakbitan nga hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hatta yakhruja khatayahu min adfarihi. Manggawas ang iyahang mga sala sa iyahang mga kuko, tumoy sa iyang mga kuko. Napalakbitan na to, manggawas sa iyang mata, sa iyang tiil, sa iyang kamot ug sa iyahang mga kuko. So makakita siya og haram, makagunit og haram, makaadto sa haram ug magwudu siya, mga papas kato, mga dagdag, no? Mga dagdag to siya, mga wagtang, mga tangtang, mga igsoon, mga ginikanan sama sa pag-aga sa tubig sa bahin sa lawas sa taw sa diyang siya magwudu. Isbagul wudu ala al-makarihi. Mo na una mga igsoon mga ginikanan. Ikaduha, wa kathratul khuta ila al-masajidi, ang pagpadaghan sa mga lakang ngadto sa mga balay ni Allah nga gitawag sa Arabic og masjidun. Ang gigamit nga term ni propeta sallallahu alaihi wasallam dinhi masajid, no? Masajid. Nganong masajid man, but pasabot mga igsuon mga ginikanan, dili lang kay ang masjid ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang iyang buot ipasabot nga adtuan sa mga Muslim. Lakip na niini ang Al-Masjidul Haram sa Makkah nga si bisan kinsa ang magsala didto adunay ganti nga 1,200,000 ka mga reward. Allahu Akbar. Sa hadith ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og sa masjid pud niya sa Madina, masjid ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so bisan kinsa pod nga mag-adto didto makasala, aduna pod siya reward o ganti nga 1,000 ka ganti. Allahu Akbar. 1,000 ka sala. Sa mga nakasimba siya 1,000 ka sala. Sa Makkah sama siya nakasimba 100,000 ka sala. Ya Rabb. Ug ang ikatulo pod katong Al-Masjidul Aqsa sa Urushalim o sa Jerusalem nga ang iyahang reward, although na ay khilaf ang mga ulama kung pila ang reward niya, 500 ba o 250. Gina may hadith nga nag-ingon nga rubu'u ajri as-salah fi masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sa Madina. 1/4 siya sa ato pa 250. Napoy hadith nga nag-ingon 500 o katunga ang iyang ganti nga makuha didto sa Al-Masjidul Aqsa kung didto siya magsala. So padaghanon ang mga lakang ngadto sa masjid.
Gani sa hadith po nag-ingon ang propeta sallallahu alaihi wasallam nga ghadwatun wa rawhatun fi man raha fi al-masjid aw ghada a'adda Allahu manzil lahu nuzulan fil jannah. Bisan kinsa kuno nga moadto sa masjid sa buntag o sa gabi o sa hapon, ang Allah subhanahu wa ta'ala mag-andam kaniya og lugar sa paraiso. Allahu akbar. Og si bisan kinsa pod ang magalakang sa masjid mga igsoon mga ginikanan, kada likang niya sa iyang tuong nga tiil, sa tuong nga tiil, usa ka hasanah, usa ka ganti ang iyang masulat sa iyang talaan o sa iyang libro sa mga gimbuhaton nga isulat sa mga malaika kun mga manulunda mga igsoon mga ginikanan. Og sa wala pod niyang tiil hadiyang mulakang siya maglakat sa masjid, aduna poy usa ka sala ang matangtang kaniya mga igsoon mga ginikanan. Inana kadako ang reward nga makuha sa paglakat pa lang niya sa masjid. Allahu akbar. Unsa pa ka kung naa siya dito sa sulod nga ang mga malaika, ang mga manulunda ni Allah subhanahu wa ta'ala padayon kaniya nga mangayo kang Allah og pasaylo. Nga siya pasayloon ni Allah sa iyang mga sala, magagagmay magdagko nga mga sala nga nangabuhat. Og sila pod magdua kang Allah subhanahu wa ta'ala nga ang iyahang kaugalingon kaluy-an ni Allah subhanahu wa ta'ala. La tazalul malaikatu tastaghfiru lahu wa tarhamuhu tas'alu Allah lahu rahma ma dama fi musallahu. Padayon siya nga naa sa iyang lugar nga diin naglingkod nagpaabot og sala. Katumo ikaduha nga mao'y makapataas sa imuhang level sa janna ug makapawagtang sa imuhang mga sala mga ginikanan mga igsoon sa Islam. Ikatulo ang pagpaabot nimo sa sala paghuman sa sala pananglitan sa dihang ikaw magsala og salatul maghrib. Ang imong unahuna og kasing-kasing naa gihapon sa sala. Allahu akbar. Nagpaabot gihapon ka sa salatul isya. Kung kano sa kini mo abot, kung kano sa mag-adhan ang muadhin, then ikaw magsala. O dili ba ka naa ka sa masjid mismo, dili ka mo gawas hangtod nga magsala og salatul isya. Allahu akbar. Muni ikatulo mga igsoon mga ginikanan nga makapataas sa imuhang ang sa paraiso og makapawagtang sa imuhang mga sala mga ginikanan mga igsoon. Tulo ka mga butang nga diin kasagaran o daghan ka nato karon nga wala nato ni pakaban. Hinaot nga dili ta maapil sa mga dili magpakabana. Iapil ta ni Allah sa mga naghatag niini og importansya o kahalangdon nagpakabana niini mga igsoon mga ginikanan. Tungod niini kay nahibal-an naman nato, nadunggan naman nato ato namang napaminaw natan-aw karon ato kining pagatamdan. Dili dinhi basta-basta nga mga gimbuhaton, no? Ang pagpaayo sa imong wudu, sa dili pa nimo paayuhon imong wudu, paayuhon imong istinja, no? Aron ma valid ang imuhang tahara, ang imuhang pagkalimpyo, no? Ayuhon nimo ang imong wudu, imong i-perfect. Kung saan nimo pagpaayo pinagi sa pagtuon, dili man nimo maayo ang imong wudu kung dili nimo sundon kung unsa ang sunna pamaagi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa dihang siya magwudu. So unsa na to pagkabalon mga igsoon mga ginikanan sama po sa iyang pag-ingon nga sallu kama raaitumuni usalli. Pagsala kamo sa mga kung unsaon ako pagsala. Unsa na to pagsala kung dili nato tun-an ang sunna ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga igsoon mga ginikanan. So tun-an nato siya. Aduna pakitay tsansa nga magtuon ini. So padaghanon nato ang mga lakang ato sa mga masjid kay kada lakang usa ka sala ug usa ka level sa paraiso ang mahasulat ka nato. Usa ka sala ang mawagtang ug usa ka level sa paraiso ang atong mapataas nga kada level ra ba? Ang galayon sama dinhi og sa bituon. Allahu akbar. Usa ka level na siya. Unsa pa ka kung nakay usa ka katos ka libo ka level. Kay kada adlaw ka palanlitan imong galayon sa imong balay 200 meters o 150 itayon si mo na siya og pila ka lakang. Itayon si mong 5. Ya Rab. Nya kana ra bang hasana mga igsoon mga ginikanan? Al hasanatu bi 10 amsalha. Ang usa ka binuhatan ra ba sa Islam ang pinaka minimum nga ganti niini nga ihatag ni Allah, dili ra ba usa ka ganti lamang. Napulo ka ganti ang minimum. Napulo ka ganti ang ihatag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ngadto sa 700 ka ganti. Ngadto sa ad'afin kathira, pinilo ka mga ganti nga walay laing nakahibalon niini gawas kang Allah, depende pinasikad sa kung unsa kadako ka limpyo ang tumong sa usa ka Muslim.